May buntang mga bata! Nalingaw ba kamo sa atong himo kagahapon? Maayo! Nang hinaot ako karong adlaw, anak kamo sa maayong panlawas ug andam na sad makakon. Andam ba kamo? Maayo! Ana kita sa ikaduhang adlaw sa atong ikaduhang simana. Kagahapon, aduna ba kamoy nakatunan sa atong gibuhat? Maayo! Karong adlaw, panibag-o na sad na leksyon ang atong pag-istadihan. Andam na ba kamo? Maayo! Apan bago kini nato sugdan, mamahimo bang kamong manindog? Musabay kay Teacher Joven? Sama ka ni Adto, manayo na sad kita, ug manganta. Saksiyan tayo, okay? Ready na ba kayo? Isa, dalawa, tatlo. Pag-ibig tulad ng batis, tulad ng batis. Pag-ibig tulad ng batis, diwa ko. Pag-ibig tulad ng batis, tulad ng batis. Pag-ibig tulad ng batis, diwa ko. Payapa tulad ng dagat, tulad ng dagat. Payapa tulad ng dagat, diwa ko. Payapa tulad ng dagat, tulad ng dagat. Payapa tulad ng dagat, diwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon. Malaya tulad ng ibon, diwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon. Malaya tulad ng ibon, diwa ko. Tara, siwin natin to! Pag-ibig tulad ng batis, tulad ng batis. Pag-ibig tulad ng batis, diwa ko. Pag-ibig tulad ng batis, tulad ng batis. Pag-ibig tulad ng batis, diwa ko. Payapa tulad ng dagat, tulad ng dagat. Payapa tulad ng dagat, diwa ko. Payapa tulad ng dagat, tulad ng dagat. Payapa tulad ng dagat, diwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon. Malaya tulad ng ibon, diwa ko. Malaya tulad ng ibon, tulad ng ibon. Malaya tulad ng ibon, diwa ko. Sabayan niyo ko. Nalingaw ba kamo mga bata sa atong gibuhat? Maayo, nalingaw sa bako nga nagtanaw diha sa inyo ha. Apan, karong adlaw, bag-o na sad ang atong paghahisgutan ug atong buhaton. Andam na ba kamo? Maayo, apan bago kini nato sugdan, mangutana sa ako. Unsa gani ang ato ang gihisgutan kagahapon? Tama, may tungod kini sa husto nga pamaagi sa pagpadayag sa imong kaugalingon kung ikaw adunay panginahanglan. Nakakatun ka na ba sa husto nga pamaagi sa pagpadayag sa imong kaugalingon? Maayo! Karon, andam na ba kamo makakatun sa bag-o natong buluhaton? Maayo kaayo ang atong buhat, ang atong paghisgutan karong adlaw. May tungod kini sa mga angay natong buhaton diha sulod sa eskwelahan. Kay bisan ug wala kita sa normal nga pamaagi sa panagtuon, mamahimong kinahanglan gihapon kita magkaton sa kung unsa ang mga pamaagi o mga buluhaton nato diha sulod sa eskwelahan. Andam na ba kamo? Maayo, tara, sugdan na ta ang ato ang leksyon. Diha sulod sa eskwelahan, aduna kitay mga buluhaton nga gitawag og blocks of time. Ang blocks of time mao kini ang mga angay sundon sa sulod sa eskwelahan. Aduna kini napulo ka mga buluhaton nga angay natong sundon. Tara, ubanan ta si Ana sa pagsunod sa blocks of time. Apan bago kini nato sugdan, ubanan nato siya sa pag-andam siyang gamit.
Mao kini ang kwarto ni Ana. Diba? Nindot kaayo. Ali, ato siyang abangan sa sa ang angay niyang dalaon diha sulod sa eskwelahan. Nakakabay nakita na pwedeng dalaon ni Ana diha sulod sa eskwelahan. Sige daw, tanawa pag maayo. Diring dapita, naabay angay dalaon si Ana sulod sa eskwelahan. Tama, ang libro. Salamat kaayo. Ganahan kaayo ko anang libro. Kay magbasa ako. Unsa pa ang pwedeng dalaon ni Ana sulod sa eskwelahan? Pwede ba ang bula? Tama, dili niya kini pwedeng dalaon. Unsa pa kaha? Ang lapis. Tama, pwede ka na niyang dalaon. Kinahan kaayo ko anang lapis. Kay gusto ko mag-drawing o magsulat. Diri, unsa kaya ang pwedeng sudlan ni Ana sa iyang libro ug lapis? Tama, ang iyahan pakbag. Karon, daghan kayong salamat kay atong natabangan si Ana sa iyang mga angay dalahon dira sulod sa eskwelahan. Tara, mga tunatag eskwelahan. Diha, sa unang blocks of time, mahitabo ang arrival. Sa arrival, dira usab ang hitabo ang flag ceremony ug ang paglinya pasulod sa eskwelahan. Ikaduha, ang meeting time 1. Diha sa meeting time 1, maghatag kung unang leksyon or lesson si Teacher Joven. Ikatulo, mao ang work period 1. Sa work period 1, dira mahitabo ang inyong unang pagbuhat sa inyong unang buluhaton. Ikaapat, mao ang meeting time 2. Dira sa meeting time 2, mao ang inyong pag-discuss o pag-present sa inyong mga output. Ang ikalima, mao ang supervised recess, kung diin ka mo mangaon sa inyong snacks sulod sa classroom. Haron, masiguro ni teacher na ang inyong gikaon mga masustansyang pagkaon. Ang ikaunom, mao ang quiet time, kung diin mamahimo kamong mamahulay sulod sa pipila ka minuto. Ang ikapito, mao ang story time, kung diin si Teacher Joven maghatag kaninyo og mga story aron kamo malingaw. Ang sunod, ang ikawalo, mao ang work period 2, kung diin si Teacher Joven maghatag kaninyo og diskusyon mahitungod sa matematika. Ang ikasyam, mao ang indoor-outdoor play, kung diin hatagan ka mo gigayon na makadula sa sulod o sa gawas sa classroom. Tapusan, ang ikapulo, mao ang meeting time 3, kung diin maghatag si Teacher Joven og mga pahimangno sama sa dili mo gawas kung wala ang inyong sundo. Nalingaw ba ka mo mga bata? Maayo. Naa ba ka mo'y nakatunan? Maayo. Dira, sa atong panagklase, inyo bang natiman-an ang mga pagkasunod-sunod sa atong mga buluhaton dira sulod sa eskwelahan? Maayo! Kay kamo na minaw gayud kaayo kay Teacher Joven, malipayon kaayo ako. Apan sige daw, ato daw sulayan kung inyo ba gayong nakuha. Unsa gani ang unang mahitabo sulod sa eskwelahan? Maayo, mao ang arrival time. Ang ikaduha, maayo, mao ang ato ang meeting time 1. Ang ikatulo, maayo, mao gayud ang atong work period time. Ang ikaupat, ka mga buutan gayud, tama, mao ang ato ang meeting time 2. Ang ikalima, tama, mao ang ato ang
supervised recess. Ang ikaunom, maayo ka mga buutan gayud, mao ang atoang quiet time. Ang ikapito, tama, mao kana ang atoang story time. Ang ikawalo, tama, mao kana ang atoang work period 2. Ang ikasyam, tama, mao kana ang atong indoor or outdoor play. Ug ang ikapulo, tama, mao kana ang atong meeting time 3. Malipayon kaayo si Teacher Joven, kinaminaw gayud di ay kaayo kamo sa atuang diskusyon. Malipayon usab kaayo ako kay bisan wala kita nagkit-anay ug wala tay face to face, nakahibalo gihapon kamo sa angay ninyong buhaton dira sulod sa atong eskwelahan. Maayo kaayo, sama kani adto ang ato ang mga output diha sa iyong dugang mga buluhaton sa iyong module, ato kanang pag-aansiran ug ini kahuman ang inyong mga output isend ni mama ug ni papa diha sa Facebook account ni Teacher Joven. Magpaabot ako ug malipayon ako nga magtan-aw nga kamo adunay nakatunan. Nang hinaot ako nga malipayon kamo sa atong panagklase. Ug dira matapos ang atoy ikaduhang adlaw sa atoy ikaduhang semana, nang hinaot ako nga malipayon kaayo kamo, kaya ko malipayon usab nga nagtan-aw diha kaninyo. Karong adlaw, may na pud si Teacher Joven. Ug bye-bye ug magkita